Esquina Honquera o Pidel Rosario. Honquera ba? Honquera. No? Diri sa una manghigala o maglakaw-lakaw ka diri na imo sugat nimo. No, mingon nga mangga sir. Pero munta na tayo. Wa man lagi mangga. Usa wa man lagi wa kay dalaging mangga. Usay mangga ba? Manggamit ba ka sir? Oh. Pero wala ni ron no, murag ningon namo tapos asa nagkaato sila no, mga friends to silang Jaguar mulihon. Unya kini dira. Pandemic man. Sikat sa ni mga higala nga Sure Repair Shops no, kining dapita diri og guba-guba ninyo sapatos diha, pwede ra gyud ninyo ipa-repair diring dapita. Oh. So kini Dan Honquera paingon diri sa Kulon, taas kay ning kalsada unya. Dari dagang sa una. Oh. Lagi. O daghan kay diri mga establishment sa una. Kining dapita diha mao nang kuan, bottoms up ug ako masayop. O bottoms up lagi murag diri dapita to. Kuan naman ni diri hotel kanang unsa na siya nga hotel kanang pang kuan. Ha? Unsa nang ha? Palm grass. Oh. Ang di ba dihang dapita ding ang kuan ang Manis na dai. dili manis oy. Manis, di mo siya manis. Bottoms up oy. Naswita lagi ka. Bottoms nakasakam ako sa una. Oh. Nakapantag dalang yung mga club niya sa una. Oh. Diri dapita daghan kay mga club diri manghiga mga bikini bar ba diri dapita. Karon ang wagtang naman mura mag ambot lang ang mga bikini bar no, murag usas mga na kuan sa panahon no, na overtaken sa panahon nga wagtang na kadaghan ato mga manis ande sa Santiago nagkuan to ang mga bar diha karon wala na no. So nanatadaro karon diri sa may iskina sa Kulon no o Honquera. So mura to manghigala oy no, kay kining kasadaha sikat magid kay ning kasadaha manghigala pero karon sikat lang gihapon no. Okay, salamat kayo mga ka good vibes.